Lagi tepat, pagod. Lumayat ako maayo ani ate. Sige lang. Piga sa among gata, lundan din ni siya guys og Asukar o asin. asukar og asin. Itak ang napud namo amo ang Suman. kay humana. Ay, atin sa Lagi tepat, pagod. Lumayat ako maayo ani ate. Sige lang. May luna. Balag masawad siguro. Parat-parat. sapal diri guys kay amo man pong ipakaon sa mga manok. Na perting daghana. Daghan kay mig manok diri ning katap. Daghan kay manok sa Bertudis. Ang sapal nga among gikumot mo po ni among gipakaon sa amo ang manok. Dahon nga iputos among gihalob ganiha gitrapuhan. Napod si tinangkyop. Kulabo. Kanang kuan ron ta. Kuan. Kanang gata. Hina-hina sa labo. Wap. Muna ang akong anak nga gwapa. Thank you. Hindi siya mulusot. Ay, kabayo! Wala man mi kanang salaan guys, kanang nuog ra mong gigamit nga katong limpyo Sige, sige, hirot. nga bag-o. Hirot na lang na eh. Hindi mga opitura ni. Dito ron. Piga sa among gata, lundan din ni siya guys og Asukar o asin. asukar og asin. Dayon, Wala watang siya. mo bukal. Oh, atong mo Wala bukal. taog mo bukal para ato siyang okayon. Then iluno din ang pilit. Then usa balot-baloton. Kung maluto-luto ang pilit. Init. Init choring. Init kay ning kanang kahoy nga sugnod. Inaana jud na siya diri sa bukid. Kahoy-kahoy lang. Kulay gasto gasol. Okay naman kayo kay gasulbong. Gasulbong ang aso. Gasulbong ang aso. Mo ni gasol sa bukid. Oh. Kulay gasto, mamunit ra sa daplin. Itak ang napud namo amo ang Oh. kuan bud ay Suman. kay human naman mig kuan putos. Okay na. Mga una ta kay luto na. Sarap. Mm. Sarap sa suman ni choring. Lami ay. Naula ni among hinaguan. Pihog po dito. Init. Dua. Mm.
Na.